Apan ang labawng pari minghalad sa iyang mga sakripisyo nga makapawagtang sa ato ang mga sala. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Hebreo kapitulo 10 bersikulo 12. Ingon diini nga apan sa ato pa di ay naadyoy gikumparar ani sa gikumparar ni sa bersikulo 11. Unya ato nang hisgutan unya ang sunod ani ang labawng pari. Kinsa man ang labawng pari? Walay lain. Si Jesus nga ato ang manunubos. Labawng pari. Kay kitang tanan man gitawag sa pagkapari. Walay exemption. Walay exempted ani. Kitang tanan gitawag. Bisan pa og amang gitawag gihapon sa pagkapari. Nga ato ang trabaho sa pagkapari mao ang pagampo alang sa atong kaugalingon og alang sa tanan nga mga katawhan. Nya kani karon minghalad og sakripisyo si Hesus. Unsa may iyang sakripisyo? Ang sakripisyo nga mao ang pagpatulo sa iyang dugo, kamatayon didto sa cross. Ug unsa may epekto niini? Ang kapasayloan sa ato ang mga sala. Kay kita nga mutuo kaniya, musunod man ta niya. So mamahimutang matarong, buutan, mubuhat og unsay sakto, mahimo na duna na tay gahom nga muagwanta, muantos, pil na sakripisyo diha mo endure sa suffering, dili kay mulikay. Kung mulikay gud ta sa sakripisyo, sala ang mahitabo niya na. Maputos ta sa sala. Karon mao ni ato ang pamalandungan. Balik ta nga kitang tanan gitawag sa pagkapari. Walay exempted. Pagkapari kang kinsa mang laray sa ato ang Ginoong Hesukristo. Dili laray ni Melkisedek ug sa Old Testament kay walay kwenta ang ilang mga sakripisyo, ang ilang mga pagampo, dili dunggon sa Ginoo. Ang dunggon sa Ginoo ang mga pagampo nga kinasing-kasing gikan sa atong pagtuo ug paglaom nga si Kristo nabanhaw, nagantos sa krus, nagpakamatay ug nabanhaw. Mauusab kana ang mahitabo kanato kung musunod ta niya. Mudawat ta sa sangon, sa misyon sa pagkapari.